hinumdumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Leticia. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, luha. Ako pala. Lupig man ko nimo day oy. Ngano lupigan man? Ang nakauyab man ka sa to pagpauli din he. Nya ako wa in town. Ikaw giday? Nataghapan ra to oy. Unya. Unsaon man ni ron nga mamalik naman ta syudad. Mabiyaan ni mo uyab ini. Manang hidra ko niya day. Di na ko gusto nga mubalik pa kas imong trabahoan, Lit. Ha? Ngano man? Kay mga sawa na ko nimo. Joel. Na, muri gidangat. Kun mauna ako talay usang mo balik ini. Dili mo gud siya musugot day nga mobalik ko sa trabahoan. Sige na lang uy. Ako na lang ingno na nga tong boss. Kaya di na ka mo balik eh, magninyo na ka. Paibawaan ako hakon kano sa mo magpakasal kay mupauli gid ko. Sige day. Let, muadto ko sa inyo ron, ha? Ngano man? Matubang ko sa imong mga ginikanan. Joel, tininuod na ginang imo? Unsay pagtuon mo? Binuang niyo ako, ha? Muadto ko sa inyo ron. Mga tubang ko sa imong mga ginikanan. Mga sawag ka? Ni Leticia? O, Nay? O sa man, Leticia? Nagkasinabot na mo nga magminyo mo. Opa, nagkasabot namin ni Joel nga magminyo. Ay, o niya day, unsa man atong minyo uning imong anak. Aw, ni amay mga sawa, nahala sige. Paminyuan. Day, ninyo na mo kita. Gusto na ko nga adto na tamo puyo sa mong dapit. Oh, kun mauna, malayo di ko sa mga ginikanan, ani. Awan na gid na kay ninyo naman ka. Sige lang kay kung may lugar ganit ha. Muduo lang gyapon ta sa imong mga ginikanan. Sige dong. Dong, nako ibalita ni mo. Unsa man na, Day? Mabdos ako, Dong. Maayo hinuon, Day. Kaya hapit ako mahimong amahan. Naunsa naman ni si Joel. Sugad lang nga na mabdos ko. Nausab naman ni siya. Dugay na kayo mo pa uwi. Oh! Joel! Joel, naunsa man ka, uy! Imo mo ganagilang pa ang pultahan. Anong dahil ako ilang ba, ha? Palaga, ha? Palaga? Joel, asa ba? Asa ba sakit kaya akong gagay magkikobot? Ayaw pagreklamo kung magkainom ko. Ha? Kaya mong kwarta nga akong gigasto. Ako ng kwarta. Ug ikaw, palamyonon ra ka din, he? Kung ay pagreklamo. Joel! Abi ba na akong buutan ng bana ni mo? Lagi ti. Buotan man ni siya sa una pero karon nausab naman. O, kung dili ka makaagwanta, pauli sa ato, oy. Ako lang sa ni paminahon ti. Kung dili na gid maagwanta, mapauli ko sa ato. Ito, gusto na! Gusto na sakit na kayo ko lawas kay mong gikulata. Nanuwag ka din sa kong pag-abot, ha? Nagkita kasi mo lagi, ha? Dito na itaon ko sa ubos dong, uy. Na ako'y gipalit. Mga tarungan pag yung kada. Gusto na! Gusto na, dong! Gusto na! Pag yun ay Gusto na! ikakaubol si Mulaki. Pag-yun tagad ka! Pasaylo ako, day. Dili na lang pinunta ka mo inom, dong. Kaya kung mahubog manggod ka, imo manggod kong kulatahon. Dili na ko, day. Mag-usap ako. Hinaot pa unta, dong. Salamat, dong.
Aray! Sakit sa kong tiyan! Hey, hey! Oh, nung... Dong! Dong! Sakit na kayo kong tiyan, Dong! Ha? Basig mga anak na ka, day! Dadun di ka sa paanakan! Dong, hinaot unta nga mag-usap na ka. Karon nga may anak na ta. Ikaw wala ka, day. Magbinuutan ako kay Papa na ba ako? Salamat, Dong. Dong, luyahon man kay nga tong anak. Base di ingon anak ang gitingan na siya, day. Mura maglahi gid sa akong tanaw, Dong. Ato lang sang obserbahan, ha? Kung magluyagan ini siya, ato lang dadun sa ospital. Dong Joel! Dong! Dong! Nilago man yung bata, Dong! Ha? Ato siya dadun sa ospital, day! Dok! Dok, kumusta na nga mong anak? I'm sorry. Patay siya nga nabuti sa ospital. Anak ko! Dodong! Himo ba? Ako pakita nga mag-uol ka. Nalubong na nga itong anak. Dili lang yun ako malikayan nga mag-uultong. Sige lang. Di gito para ato. Makaabot na lang taday nga makaanak na gaya. Tinuoday, mabdos na ka? O, Dong! Paayo hinuoday. Ang pingi ng imong gimabdos, ha? Ayaw ka bala ka, Dong. Ako ning ampingan. Nga buisit mo! Nikta! Kibab! Dong, unsa man! Unungan ako na ng pagkulatan ninyo sa itong mga anak. Mga buisit mo, mga daggo mo gaon! Wa mo ikatabang na ko na! Nga naman mo iboy man ka nga imo man ang katungdanan ng pagpakaon na mo. Ay, kung surang-surang nga, ha? Ha? Dili sobra na gyud ka. Nibalik ko sa kus batasan ni mga hingulata. Hindi ko sa nagtuduon ni mo batasan, Joel. Sagdi ko kung kulataho mo kay ako'y nagpagkaon ninyo! Mahimo ka rin pamutlan na mo so! Anak! Anak, tagan mo! Hindi ko pinuto ang iyong amahan! Tagan mo! Mayo gani kay wa mo mga matay. Hapit gyuti. Kung wa pa may makadagan, nangamatay na tingali ming tanan. Yun sa'y plano ni Maron. Di panghiwa lang sa upi. Ako lang sang ibilin ni mga akong mga anak. Manarbaho ko aron, may ikapakaon ko nila. Ang anay problema na ako, igsuon ko ka. Ako na bahala sa kang pag-umangkon. Basta ayaw na good pagbalik si Mumbana, ha? Dili na mahitabuti. Ako na siyang kalimtan. Kay pulos na kasakit ang igihatag na ako. Akala ko ikaw ay akin. Maayo na lang gani kay maigsuon ko nga nitabang nako.
Ug nalayo ko sa mga kamot ni Joel nga grabe na kahingulata. Sukad sa mong pagbiya, wa na ko'y balita pa niya, ug wa naman pud siya magpakabana sa among mga anak. Kanimo Joel, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga mag-usab nga kasi imong pagkatao. Dinhin na lang ko to, ug daghang salamat sa pagtagating akong tampo. More power. Kaagi ni Leticia nga taga Kantubaon, Tabuelan, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan, luha. Hindi ko na kailangan ko sa'yo. Ngayon ay naglaho. Ang mong kaagi gibahatan no duwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing o gubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga higala ug mga sukan ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papadaw. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa usa ka awit. I-address lang na ining tulamanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard.